Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. ni Obra o katoy ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tagwala ko niyo sa pangan nga Jessica, 26 anyos, minyo ug may duha ka mga anak. Lumad ko nga taga Malabuyok, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati nga ang akong gituho ang hinungdan, mao ang akong pagpanganak. Aron hisabtan, sugdon ko sa una kong pagmagdos. Ingon ini ang mga panghitabo. Ay, kailangan kita sa akong ginawaan. Jessica, pinagsuka ka naman sa kag maayo. Ingon yun yun nga, mamabdos ko ba? Hamo lang, kuwang pa na. Ngano bitang imo ng gisudlan. Ma, Bata ka pa kaayong namabdos, Jessica. 18 ka pa lang. Sus, mga nakapagid og daghan, anak Jessica, oy. Kaysa iyo kagong nagsugod og panganak. kung ingon ini di nga bation ko mamabdos, ma. Dili na ko. Ay sus, ayaw na lang taninyo anang istoryaha, Jessica. Awa niya inighuman ni mong panganak, oh. Di ba magbuhat ta sa muglaing bata? Dili na lagi gud ko ini, ma. Dili na. Paita niyo, eh. Ang ako ginaon, gisuka na sa nako. Mapay, pilian ko rin og kaon. May daot bitaw karong nagmabdos ka. Og nang luspad. Ay, wala lagi ko itarong kinanaan, ma. Kay ako naman pang isuka. Uy, pailin-ilin og kaon, uy. Papalit sa imong bana sa gusto mong kaon. Yan na, Jess. Gipalitan ti kaglami ang sudan. Ingon man, klase-klase nga dilata. Para makapili ka kung ano sa gusto nimong kaunon. Kini kaha. Lutuin ko anibi nga dilatanil. Basin madawat ni sa akong ginhawaan. Okay, Jess. Lutuan ti ka ini. Ay, wag yapoy lami, Nil. Sa baho pa lang, naglain ang akong ginhawaan. Ay, gusto mo na imong kaunon nimo eh. Ngayon ra ba si mama nimo nga kinahanglan gi kuno nga makakaon ka? Kay duha na mong magkinahanglan sa imong kaunon. Kamong duha sa imong baby sa imong tiyan. Baby, mga untabi. Nga di man kamo dawat diha sa akong kaunon. Sige na, kaon na. Di lagi ko anang imong giandam. Tagain na lang naman ko bugas, di. Ha? Bugas? Oh, bugas, good. Magkilaw na lang kong hilaw na bugas, humay. Unsa? Nayabag ka ng bayhana ka? Ngano kung nagsige ka naman lang kunog kilaw bugas? Kaya maulagi makaya na kong kaunon, nga dili na ako isuka, ma. Na, musabuot kag yung kaluspad, anak Jessica. Unsa, ma? Maka-anemic man na. Oh, animik gid ko, ma. Kay 80/60 na akong dugo pagpaprenatal na ko. O tiaw mo na. Awa niya, ikaw ra gihapoy mag-antos anang imong gibuhat. Ma, Nil, sakit-sakit naman ako tiyan. Ha? Basig mga anak ka na. Basig mauna ni. Kay maumari, di pa abot na ako. Ato na lang si Mama Nil. Kay mga anak ni Gid ko, ano yan.
Sakit na gid kayo. Ay, Jessica, agwanta ha. Kay ingon anak man gyud ang mga anak. Sakit. Lamin na kayong iutong, ma. Ayaw pa takaw utong ni sis, kay luya ka na o. Sunda nga kung mandar kanos aka pwede mo utong. Patuo sa midwife, Jessica. Dili magpataka og utong diha. Abang gusto na ko nga mahuman na ni sakit, ma. Ay, ni utong naman ang akong anak, ma'am. Alalayan ko na lang. Nahimugsuan na ang akong anak. Jessica, nga nung wala ka magtingog. Ma'am, tabang ma'am midwife, nakuya pa ng akong anak. Luya kaayo ko nga nanganak. Tungod sa tingali kay anemic ko. Maong man ako og himugso sa akong anak, nakuyapan ko. Apan kaluoy sa Ginoo, luwas na kami sa akong anak. Nitagam gyud ko nga mumabdos og usab. Apan dihang 7 years old na ang among anak, namabdos ko. Nya nanganak na sab ko. Unya, Oh, kumusta Jessica? Nga bag-o ka pang nanganak sa inyong ikaduha. magsige man og sakit ang akong uma. Unsa? Nya, magpanlipong ko pirmi. Ay, unsaon? Makit-an tamanggog ka permi nga magsigig pangaswat og bugat og daghan og labhanan. Kinsa pa man day mo buhat, anak ma. Natuwa man si Neil sa trabaho. Ay, panuhol, oy. Kay kabungkago na ka ng lawas ni mo. Uy, asam sa taon may gisuhol. Nahibaw ka man nga, nagkalisod sad mi. Oh, mao na diha. Hibaw man tuod kang naglisod mo. Apan gipunan pagid ninyo ang inyong anak. Nako tubag ni tagam ka na sa una mong pagpanganak nga nakuyapan ka. Apan gisundan pagid ninyo. Nanganak pagid ka sa ikaduha. Ay, ambot lang gid nimo Jessica. Ipasaka ko ni taas ng usa ka container nga tubig. Oh. Pakita mo atay laing kaabag sa bayo eh. Magaan o mabugat nga trabaho. Kinahanglan gyud nga kayahon. Ay watay laing masugo. Oh. Di pong mangkuman og asa sa usa ka container nga tubig. Nipaway sa ko. Ano ikaw magimialsa sa usa ka container nga tubig? Ang magpaabot ako nimo. Nga daghan ka kog hugasan sa bangira. Oh, aray, Oh, ano ka? nakabantay ko Neil. Karon sa ikaduha kong pagpanganak ba? Mura may nag-ung-ung sa akong lubot. Niya, sakit. Sa? Dili ba ka ni sa pag inalsa na ako og bugat Nilsa? Malagnit. Ayaw na lagi pag-alsag bugat. Ako na lang bugat ka trabaho. Agkay. Niya na sabing pagsakit sa akong ulo nga dili masabot. Niya pag yun akong lubot. Gara sa nagsakit. Oh. Oh, ano mga gadges? O pa di ka matug? Niya, dili ko makatuog sa kasakit sa akong ulo. O sa akong lubot. Unsa? Usahay magabi dili ko makatuog sa kasakit sa akong ulo o sa akong lubot. Halos dili na gyud nako makaya ang kasakit. Bata pa kaay ko, ug di pa ko gusto nga mawa.
Kagagmay pa kaayo ang among mga anak. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, kining akong pagpanlipong, tungod ba kini sa pagsige nako og kaon o kilaw og hilaw nga bugas sa humay? Tinuod ba nga maka-anemic na? Ikaduha pangutana, 80/60 ra ang akong dugo ug magsigig labad ang akong Posible ba nga may koneksyon kini sa ubos kaayo nako nga dugo? Ikatulong pangutana, kining pagsakit sa bahin sa akong lubot, unsang sadka ni? Tungod ba ni kay bisan og bag-o kong nanganak, nangaswat na ko og bugat? Ikaw pa to katapusang pangutana. Unsa may akong buhaton, aron masolba din akong problema? Kay halos dili ko na makaya. Unsa nga doktor ang akong duolon? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jessica. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Again, ako si Dr. Rene Obra magig-uban kaninyo sa inyong mga kalibo o gumunhap sa kinabuhi. Muhatag og tambag og solusyon sa mga problemang punto medical, emotional, behavioral, psychological o problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede ka ni padala sa among email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page, or dahil sa among buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Akong partner, Attorney Ellen Bathan. Attorney Bathan ang muhatag kanyo sa inyong mga problemang legal. Don't be defined by the things we did or didn't do. Kana ang atong pagtulunan nga makutlo karong adlaw. Okay? So, ang atong magtatampo karong adlaw si Jessica. 26 years old, taga Malabuyok, Cebu. So, suma sa nabati na to ganyan sa drama, punto medical man yung problema ni Jessica. 18 years old nga nanganak. Lisod ang nagian niya nga nagbuntis kay dili siya ganahan nga mukaon. Dili masulod sa iyang ginawaan ang iyang kaunon. Magsige na lang siya og kilaw-kilaw og mga bugas humay nga anemic na siya. 80/60 millimeters mercury ang dugo og nakuyapan sa pagpanganak. After 7 years, nanganak siya sa kaduha niyang anak. Ning higayon na, bisan bag-o pa lang siyang nanganak, nagsigi na siya og pangalsa og bugat, og nagsigi og sakit ang iyang ulo, og nagsakit sab ang iyang lubot. Sakit na halos di gani siya makatulog og magabi sa kasakit. So, baka na yung nabati na to ganyan sa drama nga gipadala ni Jessica, nga taga Malabuyok, Cebu. Unang pangutana ni Jessica, kining akong pagpanglipong, tungod ba kini sa pagsigi nako og kaon o kilaw og hilaw nga bugas sa humay? Tungod ba nga maka-anemic na? Murag daghang rason nga ma-anemic ka. By the way, kanang atong blood pressure, mayong kag 80/60, dili na siya may sumbanan sa anemic ba ka o dili ba, no? Ang kini mo kilaw kag kanang bugas humay, mo sakay no ang risgo nga maka-food poisoning ka, no? Kay hilaw gana na bakterya, na Bacillus cereus diha, na contaminated ang raw nga bugas sa humay. Ha? So, ang mga mahitabuan mag-nausea and vomiting ka or na kay mga simptomas sa gastrointestinal problem, mag-stomach cramps ka, mag-diarrhea, no? Namatay gitawag sa mong pagtuon sa medicine kaning PICA. Kaning PICA, na kay appetite for non-nutritive food, no? So, dili lang bugas sa humay, kundi mga uban, mga clay, uban pa dihang non-nutritive, ha? Nakakos na siya iron deficiency anemia. So, consuming raw rice, kanang bugas humay, wag na maad nga health benefit sa imo,
no? Mura kag manok nga tuktok og bugas humay, mais. No, di na malagi na lutoon naghabag kayo mong kuanas malabuyo, palwas lubi, no? Dungaga gud. Yung kilaw nimo kay akong balikon, mo increase ni siya sa mga gastrointestinal problem. Katong ipahingalan nako nga mag stomach cramps ug mag-diarrhea, no? So inaot nga maputol na ning imong practice nga mukaon kag kanang hilaw nga bugas sa humay, na? Ikaduhang pangutana. 80/60 ra ang akong dugo ug nagsigi ug labad ang akong ulo. Posible ba nga may connection kini sa ubos kaayo nako nga dugo? Akong balikon kining 80/60 nimo nga blood pressure. Ang blood pressure ni siya, meaning ang kakusugon sa pag-circular sa imong dugo diha sa imong lawas. Dili kini basabot nga anemic ka or dili ba. Wala siya connection sa anemia. Lahi raman, no? Kaya ang anemia, but pasabot ang hemoglobin count mana, no? Ang normal hemoglobin count sa babae 12 to 15 grams per deciliter. Kung balikon, normal hemoglobin count sa babae 12 to 15 grams per deciliter. Ang sa mga lalaki, ang 13 to 16 grams per deciliter. Sumao na ang basihan kung anemic ba ka or dili ba. Dili ang imong blood pressure. Okay? Ikatulong pangutana. Kining pagsakit sa bahin sa akong ulo o lubot. Unsa man kaha ni? Tungod ba ni kay bisan og bag-o kong nanganak, nag-aswat nako og mga bugat. Nanay gitawag nato Jessica og postpartum sacrum stress fracture. Na? Postpartum sacrum stress fracture. Namo ko tayo sacral bone sa atong lubot dapit, no? So, nanay sacral bone na tumoy na sa atong vertebral column, no? So, makakos ni siya na ma-damage niya o low back pain or batak pain nga mo increase ni siya ang tsansa ani during pregnancy or postpartum. So, kung bago ka nanganak, likay nga makaarsa kag bugat kay bugat ng mga butang kay ang pressure or ang kuan dito sa imong sacral bone mapiktuhan, no? So natay gitawag ang balikon o postpartum nga inunta postpartum sacral stress fracture. Okay? So ikaw pa to katapusan nga pangutana. Unsa maning akong buhaton nga masulbad ding akong problema? Pahulay lang ka. Ayaw, pag pangalsa nagbugat, kung bago kang nanganak, pahulay ka, you take analgesic, matay mga analgesic nga non-opioid, no? Like paracetamol and mefenamic acid. Kung grabe na gud na sakit ya, usahay ako, muresita ko sa akong mga pasyente o mga opioid analgesic, like mga kuan, tramadol, kanang kuan, oxycontin, sometimes morphine, resita ka ko, pero lisod ang pagpamalitan kay regulated drugs ni siya, no? Avoid heavy lifting or long standing. Likay ng arsa kang bugat or magtindog ka og dugay. Kay ang weight baya sa imong lawas, paingon nga sa ubos, so, kumbalikon, pahulay ka, you take analgesic. Analgesic is a medical term nga para sa sakit, ha? Mo na among tawagan ng analgesic. Ang antipyretic, mo na mga tambal nga mo tambal sa hilanat. Ang analgesic, mo na mga tambal nga mo tambal sa sakit. So, kung saan sakit sa lawas, ha? So, you do gentle or kan matolerate lang nimo nga exercise, avoid heavy lifting, akong balikon, o long standing. Okay, Jessica? So, hinaot nga, aduna na sa kamoy ng kutlo nga mga pagtulunan karong adlaw. Ako si Dr. Rene Obra, maningkamot ang kong makahatag kong kulor o kinabuhi sa inyong problema nga ipadala, no? Solusyon. So, dili mangluod, kung dili dayon mahatagan o pagtagad ang inyong mga sulat-suliran, o dili maulaw, kay walay exempted aning problema sa kinabuhi. Kitang tanan ay problema. So, again, gikan ka na mo diri sa Radio Mindanao Network, Radio mo nationwide, Tatak RMN,
Daghang salamat sa pagpaminaw o maayong adlaw. Handumanan so sa ka up. Nothing but words made to show much my love for you. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpanginawan, niining handumanan sa kaawit, og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jessa. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. My love is here. This love feels so real. I need you to know. Even though you're right beside my heart, love is here. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Buhangin, Davao City. Ang atong matatampo nagdas sa nga Jessa. Gaw, Jessa. Dali ra good. Nga naman gaw? Di ako'y amigo nga akong ka-video call. Gusto makigila-ila nimo. Kinsa kuno ka. Busy ko gaw, uy. Ay, kadiyot rabitaw ka ayo. Sige na pa. Kinsa man na ba? Si L. Jones, akong amigo. Jones, si Jessa. Hi. Uy, bawsan og hi diha, uy. Hello. Gwapa lagi ka, Jess. Thank you. Kamo na lang sa kay agang pagsulti ha, kay busy pa ko. Na ako'y daghang tunanan. Kumusta man ang imong pag-eskwela, Jessa? Okay raman, ma. Maayo hinoon. Paningkamot gid ha, nga mahuman kas imong pag-eskwela. Ayaw gyud pagsuod anang uyab-uyab. O, ma. Kay pait, kaayo ro panahon na kung maminyo ka. Unya, wa kay tarong pangita. Maong ayaw sa gyud pagsuod anang uyab-uyab. Paningkamot gyud nga mahuman kauna sa imong pag-eskwela. Salamat in taon. Nahumanagin akong assignment. Ay, matuog na ko eh. Kinsa may ninawag? Number man eh. Hello? Hi, Jess. Kumusta? Kinsa di palihog? Ang bago ni mong amigo, si El Jones. Ikaw din ni Jones? Hindi mo kag-number na ako? Nangayo ko si mong igagaway. Mao ba? Nga naman? Wa lang. Gusto lang kong magkasuot. Okay ra magka nimo kung manawag ko nimo. O dili ba? O text ko nimo. Wa man kahay masuko. Okay raman. Oh, L. Jones. Mo na tinuod, Jess. Sa sige na to og communicate. Nadot lang ako nimo. Love na ka na ako. I love you. Oh. Machas pa ko nimo, Jess. Ako sa naman na unang imong giingon, Jones, ha? Noon sa man ko eh. Dili naman wa sa kuna-una ang giingon ni L. Jones na ako nga love ko niya. Ay. Bahala na ni Uy. Ako siyang sugton.
Tinuod, Jess. Uyab na ta. O, Jones, ako na kang gisugot. Bahala ako pa magkita sa personal. Abi na ko, Jess. Ipay kay ko nga imo kong gisugot. Salamat yun kayo. Ha? Magkita ta? Oo. Gusto kong makita ta, Jess. Kuan, Jones. Sugot na good. Sugot na ba? Gusto lang kong makita ni mo sa personal. Sige na lang, uy. Asa mo ta magkita? Wow, kagwapa day sa kong uyab, uy. Kinawayon ay. Tinuod bitaw, gwapa ka. Ikaw, Sam. Gwapo man ka. Nga sa ato pa, pareson yun ang duha. Gwapa-gwapo. Ampot lang. O niya, asa mo ta iniron? Nagkita naman ta. Soro-soro na ta din sa park. Ya, ang kaon. Pagkahuman, mamauli din ta. Sige, tana. Nag-uyab-uyab na di ay ka, Jisa. Wa, mauy. Saywa, mulimod ka pa. May nakakita nimo, may kuyog kang lalaki nagsuroy-suro imos park. Imo tong uyab. Oo, ma. Ay, kahilas maya tao nimo. Nag-uyab-uyab ka naman. Na bata pa man kaayo ka. Ma. Buwagin ang uyab nimo, ha? Concentrate sa imo pag-eskwela. Dili ko musugot. Jones, Dili ko musugot yung magbuwag ta. pero sa ko kayo ako, mama, nga naguyab-uyab ko. Bahala na. Dili ko musugot nga imo kong buwagan, Jess. Muwat ako sa inyo. Ako atabangon ng inyong inahan. Ayaw, Jones. Musamot lang kasi ko si mama, kung iya kang makita. Sige na lang, uy. Dili na lang ta magbuwag. Anak ba? Basta ayaw lang gipaya pag adto sa amo, ha? Aron dili ko mabunog ni mama. Usay dili mo sugot. Mao ba? Kahilas maya tao ninyo nga nag-uyab-uyab, uy. Nga mga bata pa man kaayo mo. Ako ray kiluod ninyo. Isa. Bangon na, oy. Ma. Bangon na diha. Oh, Lord. Kasi yung pagod araw na. Pag alas 4 pa man lagi. Nga naman deg alas 4, dili ka mo bangon. Ngano sa'yo makunin mo gipukaw, ma? Gikan karon kinahanglang mo sayo ka nagmata. Ayang patay-patay. Nga no bitong nag-uyab-uyab kag sayo. Ma. Hala, trabaho na. Ay! Ma! Gipupuan mo kukunin mong tubig. Tindog diha. Ay pagluko-luko. Panglabag sayo. Ma! Anara ng lawas di mo nga mo trabaho sayo. Kay maminyo bagyog kag sayo. Kay sayo mo kang nag-uyab-uyab. Ang mahitabo ni mo, maparihas ka na ako. Maglabandira ka. Kay wa naman kay laing kapaingnan. Lihok na! Mura na di ka gidawg-dawg sa inyo, Jess. Oh, Jones. Dili man ingon anak si mama sa una. Pero sukad lang nga, nagkauyab ta. Pero may nagit siya masuko na ako. Sige lang, Jess. Antos-antos lang. Basta dili nung dito magbuwag, ha? Unsay kwarta?
Eskwela naman ko, ma. Mangayon ako og kwarta para plitin ako og baon po. Kasi mga kwarta man? Ay mo mangon ay. Mga yung kwarta. Klite ko nun niya og iya pong baon. Sa? Ano mga yung magkanima magkwarta ha? Jisa? Adto pa nga siya muyab? Kuya! Ayun na panghilak. Grabe naman ang ilang gibuhat ako, Jones, uy. Ila naman kong kitabangan. Antos-antos ito. Kaya rin mo. Ayaw lang pagsukol nila. Ano yung asawa man lang akong pag-eskwela ini? Ngidili pa ko nila hatag kwarta. Sige lang. Ako yung hatag og kwarta ni mo. Pagtarong lang dito sa eskwela, Jisa. Dali aras panahon sa? 8 years na malay. Sugatan nagkauyab. Maong cute. Mura lang yung gwa. Og panahon na tingali nga muatubang ko sa imong inahan. Ha? Gusto kong magpailas sa imong mga ginikanan. Nga ako ang imong uyab. Nga tinud-anay. Nga nahigugma nimo. Og dili ko barumbado nga pagkatao. Ikaw ang bahala, Jones. Maod ay ning imong uyab, Jisa. O, ma. Nialagi ko nang bahala og masuko ka na ko. Kay gusto lang kong magpailay mo nga uyab ni Chisa. Og pinangga kayo na ako ang imong anak nang. Suko kay ko ining Jisa sa una. Kay bata palagi kaayo nga nag-uyab-uyab. Pero karon sakto naman ni edad. Bahala na ni siya. Ma. Nga sa ato pa nang wala kay pagsupak na mo. Ay, wala lang. Total, gambay naman lay ko ang mahuman naman ni Jesus iyang pag-eskwela. Salamat, ma. Salamat sa kayo nang. Basta ayaw lang yun ni binuangi ang akong anak ha. Kay ako nagay kontra ni mo. Dili na mahitabo nang. Kay mahal ko kayo si Jisa. Salamat, Jones. As much as your love is here. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga nadawat ra gid ni Mama si Al Jones na akong uyab. Sa pagkakaroon, siyam na katuig ang among relasyon ni Al Jones og napabili lang gihapon ning lig-on. Dinhi na lang ko to og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Jessa nga taga Buhangin, Davao City. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagalahan, My Love is Here. Don't you know my love's here? Don't you know my love's real? Ang mga kaagi, kibatan ng duwa sa radyo ni Ricky Porzuelo Garing, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap, mga higala o mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadang. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinatuhi, yung naglibot sa sakawin. I-address lang ni ining tulumanon, handimanan sa sakawit care of RMM Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. Ubaga ipadar sa Handimanan Official Facebook page. Hanggang sa sorte kayo, daghang salamat sa inyong pagpapanood. As much as true love is here.